Ingana lang ko, simple ra kay ko. Okay lang sa kuwag way mananaw. Kung dili magaling milyon-milyon atong views, okay lang. Ang importante man god na enjoy ta sa atong gihimo. Sama karon. Na enjoy ko, di ba? Og nakapalingaw pug og pila ka buk tao. Oo, sikat sila. Pero asa ba din na sila nagsugod? Nakita man ning kamot na lang pud tag ato. Ana lang ka simple. Pero samtang di pa ta kilala, ato sang i-enjoy kung unsa ang naa sa tuwa karon, di ba? Maghimo tag ka ng angay ikalingaw sa tao. Bisag unsa. Pero para sa ko sa tinuod lang no. Na enjoy jud ko. Oh. Oh, di ba? Ana lang na siya. Dili na nato pangarapon kung unsa man. Pero gihatag sa Ginoo sa to Aw, salamat. Pero alalahin po nato paning kamot, di ta magsaligan ng swerte. Kaya ang swerte, dili nimo na makita kung dili mo na paning kamutan. Kumbaga, kamangon nato ang atong panahon nga inganita. Ana lang na.